Mingaw kong mama o papa jud. Ato ko ni mano kay akong paningon nga mo ato may bayan. Okay ko niya. Manoy. Noy. Oy, ano man? Sus, Noy. Ang ano ba? Mingo tinig papa mama mo, Noy. Nya, unsa may imong plano nga? Di ang Mingaw man ka. Gusto na po nga magkikita ko ba? Karon na unta. Kay mingo ko eh. Problema lagi kay baligya unta nako ni baka unta yung mga pamtay kwarta. Ya, wari kay kwarta dito natigom na to sa kwan. Anak ko kuha dito. Katulad tay blite. Aw, ikaw kung gusto ka magkikita sa imong inahan og amahan. Sige. Kuyugan ti ka pero lisod lagi kayo kung tiil lagi pero ako lagi ni taon jud. Oh, Kuan kay. Oh, na isa kay na injury yung di kagamay mo dino. Tugan ni tugol pag taga na ko tong kahoy ko dito. Sige lang ha. Hinahina lang ko na kadto sa bayan ko kay. Tanawa ko na kung lakuan mo. Paitag, paitag, luya gini mga. Ha? Kuya, Kuyugan kuya, na. sige, Kuyugan di ka. Sige, sige, tara. Ang baka. Ah, unya ko lang ibaligya ng baka kay ako lang ang kuyugan to sa imong. Oh, Inahan. niya di ka na mahikog. Tarong nga guide mo diya. Ah, ako naman ang tarong. Ako lang tarong. Tarong yun mo. Oh, sige, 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 tara, tara. Bata sayo pa. Oh. Kapuya na gid man eh. Okay, layo na gid tong lakawan gud kay. Ah, saman wala wala ka lang ta or ah, Ala, largo ta ba? Hina lang, hina lang. Oh. Sige, sige. Tawag ko lang gini para ma. Layo pa. Layo yun. Layo pa. Oy, sa lamot yung ramag. Wala lang. Ano may dagan kayo mga tagpigbalay. Lagi no. Ah. Doon siguro yung mali no. Dong. Ano to? Pwede mo yung sana dong. Asa man ilani? Ano? Mapapisot ba? Ah, ay, patay piso ko. Dili, dili. Ana diha. Ah, sige. Salamat kay Dong ha. Salamat kay Dong. Ano na mo dong eh. Uy, ako kay injury mo yan. Ano? Puta kayo. Maloy. Sige na, sa punahan nila malay. Mura na. Sa mo kayo nga, mura ka kuha sa mood. Sa ba di mawas mo nga mura mag naay kay gitaguan nga kuan. Sikreto. Sikreto kay lahi na gid ako nabantayan nimo, nagduda na jud ko nimo nga naa kay gitago. Usap lang utok nimo, sige ka na imong utok ba padaan na imong unahuna kon nga bati kon. Una pa ko gitago rita mo lungtad og gidugayon ningon ani. Di lahi jud ako nabantayan nimo. Na jud kay gitago. Pakaslan ka tikag napa ko gitago nimo han unsang taong kay? Ay nabay kawatan mo tug-an. Unsa kita sa nimo eh. Wala lagi gitago nimo kay ikaw pa. Sabi ka. Ikaw pa binuangan ako. Ayo. Sa maron. Ayo. Ulang. Tuwa ka to. Ikay abli dito. Kuy ka na. Maon siguro ni Manoy. Dili sayo. Manoy. Usbi ko nag-ayo mo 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 ka dungog Manoy. Ikaw. Ako lang ako lang. Ayo! Ayo! Maayo! Ano sa baan na ninyo? Pisot ba? Ito pa may gikan sa bayan. Pa! Pa! Mga anak, pa! Magawa nga na inyong tao. Ano po nang kara? Pa! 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 Dong! Dala pa dong! Dala pa dong! Dala pa dong! Dala pa pa! Sana pa pa! Diyan man kay anak sila babay. Kung ka nang sa unam ko ni hanak nakauyab ka nang Mal ka? Hoy, mga gwapo biya kay na mga anak. gwapo. Ah, batik mo na bang daw? Pa! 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 Ayaw. No, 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 no.